Kisa ng cake? Hala, surprise ko nila sa cake. Surprise mi nila sa cake. Salamat ninyo lang. Salamat de. Salamat ninyo mga anak. Yaw mo na itong taplan. Iuli na lang na ninyo yung cake. Uy, karon pa ko kita. Nagkuanday ko kanang Nag dili man nangala. Sticker na. advance day ko sa celebrate sa birthday. I-surprise ko nila sa cake. Kana man ko na anad unta ning cake. Laipo di ayo. Wala akong i-surprise sa cake. Alawan kay na siya og teris. Ha? Sige, dumanda ka lang. Yes! Madiri o, diri. Barbie arm. Ya tininood na gyud, tininood gyapon. Nga. Tato. Oh, ay dili ka to ma. Ito, pang pagkamay, bukod. Barbie arm. Yignan lang si Jordan. Sigit siya. Tiyan po po. Hindi ka mo sugot, okay ako malawan. Para si Bibi Ili duha na sa ihang daddy Taman gid sa pagkain. Ay! Ayun na. Ang siya man ako dito na. Dang! Diyan po. Balik diri, balik. Sige, focus mo yung mama sa tanang. Dim! Dim! Kita ng vlog na ni. Tulog na. Walang! Ikaw na sa kuno sa. Isa na, nasudipan na. Yung saman? Ha? Ginawa ba? Nasudipan kay. Hala ko nga, ikaw ay nag-test sa vlog ni mo makikita. Isa mo sa kamera nasa ko na. Nasudipan siya. Nya kada adlaw din na niya i-post. Mura man tag kada adlaw naligo. Ay alangan. Aron gud nga makita nga Nailan na bekuha ng mama. Nagpost siya og kwan ba kanang saging. Ay. Ato sa ubos. Bukay lang dai kung ikaw. Nya nag mo init, mulandong. Init kayo ay. Mama, picture ba? Picture sa akin. Nindot mo ni kaligo nga init kay ini Picture na sa Gitchap na nila. Itong ipon dire. Sige picture man duha. Gitchap. Opo. Papa, aliw gud kuskot sa iyo ara ka Dito tabunan ng konti. Tabunan na to ng konti. Mama. Tabunan na to ng biko. Dapat bag dira na ako. Ma, ibutan sa ko dito sa bag na ko ba? Isarado ha. Ate pala kung padaplin na lang mga uban ba? Yabo na lang ni. Ha? Pala ko padaplin ang mga wala kayo gamit. wala man. Naara Bye, Tito Pochi.